tadi guys, adulong, wala paku. Ay paku guys. Kita mana guys? Tagpaku. Pakubot-kubot. Ang sagbot. Tagpaku ani. Grabe di ay kabagnot. Mapakis dire dong. Talo. Mapakis dong. Sagbot dire dong. Ano mo kaon guys? Charan! Oh guys. For now guys no. Nata diri sa kasagbutan guys. Kay ito sa tagkuan, mga lagot mon na nginabuhi. Tama ni guys. Pateng pagluta. Tibag mo ta guys, bitin. Guys, buhi na. Basta kugihan, buhi ng bitok. Natamayaw-yaw ang mama. Sakaman. Oh, tama ni. Oh. Sige kagigda. Sige kagigda sa balay. Wala ay pas mo. Pero kabalo ka mag-diskarte. Ang imong gisuroy-suroy. Laag pa nimo sa bukid. Wala na sulbad. Sulbad ang panginabuhi guys. Basta intiran ng pagkugi. Dili pagkugi sa pagkatapol. La guys bagnot eh guys. Bagnot dito. Ito guys. Murag avatar guys. Simplihan na ta. Dagan na gamay. Tcharan! Ulogod kay guys among basket guys. Nawa. Pang pista guys. Pang sa kabarangay mo kaon ba? Nang pagluto ni mo mga tanah dahil ng silingan. On sa masodahan ninyo dira. Kana yun. Oh, sulbad na guys. So yan lang nato na sa bukid ginagmay. Mo may lamang na sa probinsya guys. Basta na ka sa probinsya guys. Buhi na ka guys. Kung naka sa probinsya. Kay si mama. Tuntag sa'yo ba? Nagyaw-yaw na. Naon din kang mama. Kain siya man. Dili mo mamangon diya. Ano yun? Dili mo mamangon diya. Kaan nila ko diya bantala mo ha. Sablay ka tayo mo ganinit. Ano yun? Nya ikaw. Bangon din ka. Tib. Ayo magdi ka malapwaan. Ano na yung alarm clock. Basta naka sa probinsya magpuyo. Guys. Bagnot kay guys. Hadlok tayo masulod og kasagbutan guys. Basig na ay sneak bitin. Agoy. Di ka makaingon sa bitig maprisok ka. Na. Kay mudagan man. Pumabaak na. Mudagan man na mudagan. Wala guys. Hadlok kay masulod og kasagbutan guys. Magpadaga kadunog guys. Wala yun guys. Patay yun kasabitin guys. Patay yun kasabitin guys. Simple lang natin siya ibot-ibot binagmay. So, muna ditong guys. Huwag na ko guys. Yawas. Nakatama kong tae sa kabaw. Animal. Bullshit. Tama guys. Pak ko na siya. Kita mo ni guys. Pak. Tama na Pak ko na guys. Sambot lang kung si tawag sa inyo ha. Ini. Pero sa mga sudan na eh. Parisan na yung ginamos halang-halang na yun balintag kuan guys, balintag area kay marag kag may raman dito mas agkas king sagbot ang punta
Yan kayo dito guys. Tama ni. Ako lang guys ba. Yung nagtagong abat. Joke lang. Sorry, palayo. Kanta-kantahan lang dayon. Kaya layo kayang kaban. Hadlock na dito. Kanta-kantahan dayon. Uy. Jatuh. Ayaw sige gayaga. Uy. Balik na guys, kayo marag ambak man. Balik na guys, kanina ambak dito guys. Hindi dito mau guys. Uy. Burn. Gipurn-purn. Joke lang. Pagnot doon tayo dyan guys. Guys, nindot yun sa naka sa bukid. Pero mas okay mapod kung naka sa syudad. Relax mapod siya nasa syudad. Pero mas pinaka-relax kung naka diri sa bukid. Okay ra sa syudad kung adunahan, nakakota, ano. Kay kabalobi ang syudad. Kabalobi ang syudad. Kadalihok kota, kadalihok kota. Pero kung naka sa bukid sa may nga ni probinsya, nga nira nga nakasimple, tama na, nakasimple. Gusto ka mang mukaog saging, ay saging. Kung gusto ka mukaog butong, na ay butong. Pero di man ato. Mapriso ta. Kailangan punta manahid siguro. Ang tawag isa oh. Birds! Bangal! Walang mga kadong. Ang panginabuhi sa marapod na mabuhi. Siyempre yung sa di ay Dong Kirig ng Mako Kumbal Province. Uy. Ay, may kabak. Lok man dool mga kadong. Talawan may ako kabak. Pero Charan! Charan! May kabak. Kabak? Baka. Dagan-dagan na guys. Pero paglutuan na, ala ay. Sara na ako karahay. Hindi siya. Dagan-dagan na po siya guys. Kita mo na guys. Sa kabasket. Pero sa taong busog, nangagda, nang hatag, gisir iyang blessing, aka na. God bless you. Sana kunin ka na ni Lord. Joke lang. Magdaghan-daghan naman siguro na guys. Muli na ta guys. Mids, dagan na mids. Mids. Oh, diba? I told you. Sabi ko sa inyo eh. Bungol! Oh, tara. Butan na ko ani. Puno! Kuyapan! Huwag ba uning katibukan sa to ang video karon guys. Sa pagpanguha na itong pako. Kaya human naman tagpanguhag pako. Ang uli na punta. Tanawa mong gagian. Bahalag maglisod. Basta lang ampod. Busug. Og diri na lang di atong video guys. Mana taog panghag pako. Og mao na lang niya ato ang vlog karon. Ako di ay si Dong Kirig. See you for next video. Bye bye.